So karon na atong challenge, mao na sa ni siya ang Bisaya, i-translate ninyo English. Ha? Abi kog English is translate sa Bisaya. Ha? English translate Bisaya. Dili ay. Request mo ba English to Bisaya? Ay, tanong na to nga balik kasi English eh. Request pa siya. Okay, una na rito bayot, una. Wala pa tayo. Yeah. I-translate sa English, bayot, ang aparador. Para do abi kog sentence da. Cabinet. Ha? Cabinet. Wrong. Usa. House door. Duha. Unsa? House door. Wrong. House trip. Wrong tulo. Eloy. Aparador? Ah. Aparador. Kuan. Ah. Ano eh? Aparador. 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 Cabinet lagi, ma'am. Wrong. Usa. Intelligent. Duha. Aparador, aparador. Wala Ah. kanina, no? Orokan. Wrong. Bao na ko, ma'am. Orokan. Okay, Boylihang. Kuan ba, ma'am, sudlan sinina? Ah, Dress para keeping. Ha? Dress keeping. Wrong. Usa. Kaba ko, ma'am. Mo dress keeping karon. Ah, Durabox. Wrong. Duha. Kaba ko, ma'am. Kaba ko, ma'am. Aparador. Kaba ko, ma'am. Ah, Aparador. English sa aparador. Keeping dress. Wrong, tolo. Box Oh. keeping. Wrong, usa. T-shirt keeping. Duha. Nay keeping, ma'am. Wala. Clue. Ah. Klo? Ah. W ang una. Window. Wrong. Website. Wrong, usa. Ako na website na. W. Ah. Susunod, ma'am. Ah? Sunod. A ang sunod. Apple? Ah. One third lagi. Wa. Eh. Last. Yung ikatulong nga letter, ma'am. Ah. Oh, ikatulo. Yeah. R. Wala ka ba, boy? Warkeep. Wrong, tolo. Next, Boy Lihang. War dress. Wrong, usa. Word this up, word this. Why war short? Duha. Lolain. Mahurot na siguro ni Klo siguro ninyo. War Ah, war. war D ang sunod. War drip. Ha? War drip. Wrong. Wording. Usa. Wording. Wrong. Clue sa. Ha? Clue. D, D gani. D gani ang sunod. Pila ka mo. Ha? Sa pila ka buok? Liter. Kuan. 2 4 2 4 6 8. War danger. Wrong! Tolo. Ala duha. Ah, duha pre, duha. Ay, sa mo. Okay. Wording thinking. Wrong, tolo. Pass, Sorry, ma'am. ma'am. Pass? Ano ko ba, ma'am? Ah, Wardens. wrong gyapon. Sa, ma'am. Wardrobe or closet. Wardrobe or closet. Next, Eloy. Unlan. Kanang kuan. English sa unlan. Pillows. Nice room. Pillow. Correct! 1,000. Next. Ah, Boylihang. English sa kubrikama. Ha? Kubrikama. Welcome. Hapin ba? Hapin. Apin? Kubrikama. Bed cover. Ha? Bed cover. Bed cover? Usa. Bed cover. Bed sheet. Correct! 1,000. Bullshit man eh. Next. Bayot. English. Unsay English sa kutson? Sarang kutso, ma'am. Pom. Pom. Wrong. Kitchen. Kitchen. Ha? Kitchen. Wrong. Kami kong pom na. Kutson. Unsa nang kutson di, ma'am? Kutson kanang kuan ba? Imong higdaan oh. Bed. Wrong, tulo. Pillows, ma'am. Pillows. Usa. Ah, Kutson. kutson. Cotton. Usa, aduha. Cotton bed. Tolo, boy lihang. English sa kutson. Mandawi foam. Buang na. Di man na kuan, brand man na. You foam. Ha? Mga brand man na imong gihinganlan. Well, Chris. Well, o tanganan po ng foam. Well, ge. Kutson. English sa kutson. Alambre. Smooth bed. Wrong, tolo. Klo. Oh. Klo kay M ang una. S ang tumoy. Mantel. Oh, man. Mantels. Usa. Wrong. Isa tumay. Oh. Manters. Duha. Whitey. Unsa manters? Wrong. Manters? Duha. Mantelligence. Wrong, tolo. Mouse. Usa. Ay, sunod, ma'am. Klo, ma'am. Unsa yung una kay ma'am? M dayon S ang tumoy. Unsa sunod sa M? Apple. Mouse lagi. Wrong. Usa. Ma... Mao na to eh. Ha? Mao na to. Wala na ka? Ikaw, boy lihang. Mantis. Usa. Matters. Ha? Matters. Matters? Duha. Hapit-hapit na to imong matters. Manhers. Matters. Ah, para ko. Myers. Wrong, tolo. Manhers. Usa. Manders. Duha. Manfirst. Tolo. Wala. Eloy, pass. Matris. Hala, Ala, matres. matris. Hala, are. Matres. Di aros inyo adri ma'am ano na? Matris. Ay, Ala, matris. mo na siya. Next. Eloy, Ma'am. English sa moskitero. Mosquito. English sa moskitero. Matris man. Wrong, usa. Mosquitero tao man ano? Dili oy. Eh, Moskitero ba ra imong i kuan ba imo hag i ali nimo ba og para di ka mapakan sa lamok. Mosquito. Mosquet. Duha. Mosquet. Biscuit. Duha na. One. Moskitero. Mosquito cotton. Wrong. Tolo. O sakto na ay mosquito. Patay. Ah. Mosquito killer. Usa. Mosquito protection. Duha. Wala ka. Ah. Mosquito. Mosquito defense. Tolo. Mosquito cover. Usa. Cover mosquito. Duha. Mosquito. Mosquiting. Ha? Mosquiting. Tolo. Eloy. Mosquito reflection. Ha? Gayaw niyo. Gayaw niyo. Mosquito reflection murag na namin. Para ali kay. Oh. Mosquito defense. Wrong, usa. Mosquito mortality. Mosquito protection. Duha. Mosquito. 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 Tulo ka letter na lagkuwang. Mosquito tree. Wrong, tulo. Wrong tong mosquito 3 ma'am. Wrong. Mosquito 4. Wrong. Mosquito 5. Wrong. 6. Wrong. Mosquito war. Mosquito war? Usa. Kapit, kapit, ma'am. Wrong. Kapit. Taas. Layo kayo. Kapit na. Klo, klo ma'am. Klo. Sunod sa mosquito. Sunod sa mosquito? Si una. N. N ang una. Ah. Mosquitoner. Mosquito ner? Oo. Usa. Ah, duha na, duha. Taas na eh. Nako ma'am, nako. Klo, klo. Mosquito. Now? Wrong, tolo. Taas yoyo ma'am. Yeah. Into ma'am no? N ang una. Ang mosquito ner ni Ondel. Sayop. Ner. Ayang ner. Mosquito ner. Ang tumoy niya sayop. Mosquito needs. Wrong usa. Mosquito nip. Duha. Mosquito net. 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 T. T. Mosquito net. Correct! 1,000. Mosquito net. Okay. Ah, unsay English sa kwarto? Room. Usa. Room kay. Bedroom. Correct! 1,000. Si ma'am bedroom may ganan man na. Bedroom. Next. Sa ina kwarto di na Oh, okay, kani mo sayon. Unsay English sa habol? Sayon dali lang kumot. Kumot. English sa habol. Cover self. Ha? Cover self. Cover self. Cover self. Wrong. Wrong ang cover self. Wrong. Cover self. Usa. Ah. Thunder. Ha? Thunder. Wrong duha. Check lo ma'am. Ha? Oh, B ang una. Bounce. Wrong tolo. Oh, Eloy. Ikaw pa man. Oh, English sa habol. B ang una. Tay, suram na habol eh. Habol. Oh, habol. Kumot? Kuan man na, Tagalog man na. Ang English. One na ma'am, one. One na ma'am. Oh, one. One. Wow, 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 kwarta. Cover Zero. self bitaw to? Ha? Cover self. Dili, wrong. Cover self. Oh, ge. Habol. Habol. Kitchen. Wrong! Na, na, nayabag na. Yang habol, ah, kitchen. Ge. Buylihang. Bedrooms cover. Wrong, usa. B ito mo. Oh, B. Pila ka words no? Words, letter. Oh, Letter kay seven. Seven letters. Bed. Oh, another clue, T, ang tumoy. Laan ba ko? Bedsheet. Wrong. Duha. Habol. Ang bedsheet kay hapin man sa kuan. Bedsheet cover. Wrong, tolo. O, bayo, to para may korta. Oh. Okay, another clue para makakorta. Okay. Oh. B nya B. Akuan man seven letters. Seven. Oh. Oh, seven. B blank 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 kit. Blanket. Ano? Blanket. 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 1K. Wrong. Alam ma'am. B. Huh? Blanket. Blanket. B blank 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 Nya ang kit. kit. Oh. Teka, nag-blank ka ba? Sino sa'yo? Blanket. Ano sa? Blanket no no. Ha? Blanket. Blanket ay. Wrong man. Blank. Blank B B blank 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 kit. Tulo ka Unsa blank. na unsa na nga tulo ma'am? Ha? Fingers ng talo. B nya ki iti. Blanket lagi ma'am. Ha? Ay, kama ma'am. Blanket ma'am. Ma'am. Ah, B, ang spelling sa blank, ah. B L A N kit. Blanket. Ah, correct! B blank blank blanket. Wala mga tatlo mamay. Okay, puro no. Ah, next. Eloy, last. English sa samin. Mirror. Ah? Mirror shot. Ha? Mirror shot. Wrong. Mirror shot. Wrong. Usa. Side mirror. Duha. Ba't bitaw mirror? Side mirror bitaw. Wrong. Tulo, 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 tulo. Okay. Sa amin. Window oy kanang buksan. Mirror shot imong una answer? Meron siya, meron siya sa amin. Ari man mo. Me sa mirror shot? Wrong. Bro, M ang una. Window. Wala ka. Mirror shot. Ay, sama ma'am. Ay, ma'am. Wrong. Ano, ito ma'am. Men mirror. Wrong tolo. Abog. Oh, bolehang. Hindi ka man namin. Oh, unsa man? Hindi na tao. Mirror reflection. Wrong usa. Mirror view. Duha. Ay, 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 ay. Niblo ko game oh. Mirror view, mirror print view. Wrong tolo. Sige, teklo ma'am. M. Kasunod. Ah, sunod. Sayon ra. Sayon ra kay na. Sa amin. One sentence ah. Ah, one words. Oh, Sa isunod ma'am nga upload. I. Mirror. Ah, Mirror. oh, spell mirror. M-I-R-R-O-R. Correct! 1,000!